Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? May kining sa kababay nga taga Baganga, Davao Oriental. Ang ito matatampo, nagdasingan ka, Cheska. I love you, Cheska. Oh, JR. Muna'y tinuod, Jess. Ganahan kay ko nimo. May chance ka ko nimo. JR, uy. Bata pa man ko. Dili pa ko gusto musudan ng uyab-uyab, uy. Oo niya. Lusam di ka mag-uyab-uyab. Inikatiguang na nimo. Sorry kaayo, JR, ha? Dili pa ka mahimo na kong sugton. Maudi ay nga ni kuyog to si JR ni mo. Kay iya dagang gipanguyaban. O, lagi day, uy. Unya, imo nagisugot tay. Wa pa day, uy. Oh, nga naman. Basin og, dili na tinunood ng iyahan ako. Ay, suwayo lang gud day. Total, uyab-uyab raman na. Jess, kumusta naman to akong giingon nimo? Ha? Tugidugan naman ko nga nanguyab nimo. Wapugid ka maluoy na ko? Koan, JR. Kung sugton ti ka, dili ka ako nimo binuangan. Uy, di na mahitabo uy. Kay, love kayo di ka, Jess. Sige no. Sugtan ako, Cheska. O, JR. Uyab na ta. Salamat, Cheska. Dali aras panahon sa? Walang ibaw eh. Duha nam day katuig, sukat na nagkauyab. Mao gyud. Mura lagwa, no? O gusto na ko, Chess, nga maangko na tika. Ha? Unsay buot nimo ipasabot? Magminyo na ta, Chess. JR. Gusto na ko nga magminyo na ta. Aron, ako na ka maangkon. Oh, ikaw good. Kung kaya nimong buhion ko, sige, magminyo na ta. Akong dado na akong mga ginikanan sa inyo, ha? Bata pa man intaw ng akong anak. Oy, aron magminyo. Unsa ni nato ron nga nagkasinabot ni sila. Unsa man ka, Cheska, magminyo gyud ka? Mao may gusto ni JR ma, nga magminyo na mi. Magminyo na lang minang, kay nabalaka ko. Basig, maunhan niya ko sa uban. Unya, di pa man ni sila mahimong makasal. Kay wa pa man ni sihay 18. Mas maayo siguro nga mag-ipon lang una ni sila Marie. Unya na lang nato ni sila ipakasal kung masakto na ni sila sa edad. Kuyog na lang ako, Chess. Adto lang kapuyo sa amo. Mo sugot ka ma? Nga mo kuyog ko ni JR? Wa na ko'y mahimo, ana. Sige. Kuyog na lang niya. Kapoy besa kong kahimtang din uy. Daghan kaayo kong trabahoon. Hoy, Cheska. Ganun kataga ka madiha. Niragang bulato, no? Tapos mga plato dito ay hugasanan. Ni pahuay ra ko gamay ma. Kay bago pa ko nahuman og panglabagod. Ikaw ba mo tubag agida? Busit ba yan ni mo eh? Oh. Uy, ayaw pag senyorita din eh. Ayaw pag pa senyorita, ha?
Kinahanglan mo liho ka din kay nangipon ra ka. Ginoo ko. Kung sa to'y gisangpit mo na ako, mama? Ha? Ayaw pagtawag og mama na ako, ha? Kay wa pa mo makasal sa akong anak. Sakit kaayong sinultihan ang inahan ni JR na ako. Dili ni mahimo. Kinahanglan nga maglain mi ni JR. Anong gusto mo kang maglain ta? Kuan JR. Kining... Nga naman. Gidaw-daw ka ba din Uwa man. Mas nindot manggod kung may matawag na nga kaugalingon. Sige. Kung mo na imong gusto, maglain ta. Salamat, Dong. Okay ra kainin nga itong puyanan day? Gamay ra ba yan Okay ra kaayo ko, Dong, uy. Bahala og gamay basta may matawag ta nga atong kaugalingon. Unsa day? Mabdus na ka? Mauna, Dong. Duha na kabuwan nga wa ko duga. Mayo hinunday. Kay may umaabot na tanga anak. Naunsa man ka? Ang hupaw man ka? Naghuna-huna lang ko, Dong, ba? Duha na kabukang atong anak. O wa pa kita makasal. Ay na lang paghuna-una ng kasal dayo Mas nindot man gud unta, Dong, kung nakasal ta. Nabitay daghang nakasal diha. Nagbuwang man. Day, bahala ugwa ta makasal. Ang importante nga, nagkasinabot ta. JR. Ha? Unsay wa na kay trabaho? Muna day. Nagtaktak og daw ang akong gitrabahoan og naapil ko. Kinuo ko. Unya unsaon naman lang ni nato, Dong? Unsa may ito ipakaon sa itong mga anak ini? Diam ko'y kwarta day. Gipabawnan man mi. Budget ta lang sa niya. Kay manggita akong laing trabaho. Tinuod, Dong? Nakasuod na kang trabaho? Uday. Pero, maulagi. Gamay ra kay sweldo. Sige lang, Dong. Ang importante nga may trabaho ka. Bahala na gamay sweldo. Lisura kis among kahimtang, uy. Kuwang gid kaayo ang kita ni JR. Oh. Uy. Ang ako maning amika ang ni chat nako. Hoy, babay. Kumusta na ka?
Ako ning tawagan, Pi. Asa na day karon day? Di ana ko sa Cebu day, oy. Ha? Kalayo ko din taon ni mo gilagputan, good. Naglaag sab ko day, oy, samtang wa pa ta magapos. Kay kun maminyo na ni ako, di na gyud ko makasuroy-suroy parehas nimo. Maulagi day, uy. May trabaho na ka diha? Oh, day. Pasudlo ko day, Pi. Pag sure, oy. Lagi. Lisod na kaayo din sa ato, uy. Panagan ni JR kung musugot pa. Kay tabangan ti ka nga magkasurog trabaho dire. Sige, day. Mananghit ko ni JR. Cebu? Mauna dong. Mananghit unta ko nimo nga manarbaho ko sa Cebu. Nadigay ka ila dito. Naamang ko'y amiga nga to sa Cebu nagtrabaho dong. Iya kong tabangan nga makasud og trabaho. Day, unya ang atong anak. Saan na? Ako na sang ibili ni Mama. Total, dako-dako naman sila. Sige, good. Ikay may baw. Pag-amping dito, ha? Unya, okay ra kasi mong trabaho din ni day. Okay ra kaayo day, uy. Og salamat day sa pagtabang nimo nako ha, nga makasud og trabaho. Siyempre, ikaw pa. Amiga ko kaayo ta. Dito gid ka mahimong pasagdan. Salamat day. Kumusta man ka diha, dong? Okay na, day. Hinahinay na ko sa kontrabaho, din, rin. Maayo hinuon, dong. Ang mga bata, dong, imong giduaw? Oo, day. Okay lang sila dito. Maayo hinuon. Inig, sweldo na ko, dong. Magpadako kwarta nimo ha, para sa mga bata. Sige, day. Sige. Magpaabot ko. Amping dia, ha? Ikaw sa dong, amping diha. Dialed is either unattended or out of coverage area. Please Naunsa, try your please, call JR. later. Dili naman makontak. Unsa man kay balita dito sa amo? Day, di ara man day ka din, he. Kani harap ko sige pangita ni mo. Nga naman, day? Na ako ipalita ni mo. Unsa man na, day? Nanawag ko dito sa ato ba? May gibalita sila na ako bahay ni JR. Ha? Unsa may balita ni JR, day? Ganiharag ko sige kontak niya, pero dili gid siya makontak. Kuanday ka nang may kaipon na nga laing babae si JR. Unsa? Dili. Ganun gibuhat man ng JR na ako. Maudi ay nga dili na siya makontak. Kay may babae na di ay siya dito. Salbahis ka, JR. Salbahis ka. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit ba bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Mura kog mahugno sa akong nasayran nga may kaipon ng laing babae si JR. Kanimo, JR, kung namati ka man karon, makarma kara sa imong gibuhat nako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.